What's up mga kaibigan? What's up guys? So welcome to another video o karon nga kini nga video. Tips lang kini para sa atong mga palangga. Kaninyo mga palangga. Ako ipakita sa inyo karon og untaon pag edit sa pag-edit sa live stream nato nga mga videos. Karon kung atong gamiton ang YouTube editor lang. Tara. Kanang kuan, kanang ikaw naka. Una na itong buhaton. Mag-login lang sa atong account. Dayon, nagtuta sa YouTube Studio. Mas maayo kung dito sa YouTube Studio Beta. Dayon, nagtuta sa Videos tab. Og dinhi sa ibabaw na ay uploads, na ay live. Atong pilion ang live. Dinhi nga tab makita na to ang atong mga live stream nga mga video. Dili ka pwede mo delete o pwede po ka mag-edit. Karon ipakita na ko sa inyo ang tawag pag-edit sa live stream. I-click lang ang inyong napili nga editon. Dayon, muadto sa editor. I-click ang editor. Pagkabot na to, ug mag-display na, kung dito na nga display sa atong gusto nga edit nga video, mo ni ang atong editon karon. Kini nga live stream, kagani na ako buntag ibuhat. Kung medyo boring kayo guys kay 30 minutes siya, tas wala may tao, para magamit, ako na lang mong gi-tour dito sa akong workplace. So, medyo boring man sa primero nga minutes, mga 20 minutes, boring man kayo. So, karon ato siyang editon. Mari sa trim, ato pinuto ng trim. Dayon, i-drag lang nato. I-drag nato siya hangtod sa dili sa part nga nagsugod ako. Sorry okay, kini nga part dire wala man tayo may hinungdan. Wala hinungdan mo nga ato na lang ng i-trim. Kini lang nga bahay ng last part may atong ipakita. Atong i-drag. O pwede po na to siya i-preview guys. Para magbawaan na to kung sa yung gawa. Mo ni siya gawas. Sa around 22 to minutes hantod sa iyahang hantod sa 29 sa last part. Dire pwede po nato mabutangan og music. Pero dinhi kini nga video di nato i-cover guys kay medyo taas-taas na. Siguro sa sunod na lang pwede ka dire mag add or replace audio, pwede po ka magbutang og
end screen, yung pwede po ka mag-add og blur effects sa atong video. So di na to na na-cover nga diri nga video. Kini lang sa screen. Maybe sa sunod ug napunta ni gayon. So, pag naman na to og drag, ug pili sa parte nga gusto na to putlon, pwede na to siya i-save. Ingon ang YouTube nga, this may take a few hours for changes to apply during at a time. Pero okay lang na siya, pabutol na ito, nahantog siya mag-save. O, mingon ang YouTube, video is being processed, please check back later. Muna to. That's all for today's video guys. Thank you so much for watching. O, wag pa kasalan sa akin, kalimut pag-like, pag-subscribe, o pag-share para pampag-good vibes. Till next time, peace out.